sa inyong alagad si Kanginan si Fon Barilio Morales. Nantin may partner ka po na ko diri si Juan Di Tayad. Kumusta ka mong tanan? Pamuti karon tibuok Bisaya ug Mindanao. Don't forget, asap kita. Always say a prayer mga kaigsunan. Salamat kayo Lord, si mong gihatag ka namong grasya. Unahon na to siya pagpanalangin ang atong labaw magagahom. Tigil ka Lord, si mong gihatag ka namong grasya. Matag adlaw ug among ipangandoy, diha kanimo nga unta ihatag nimo kanamo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you Lord. Thank you. Okay. Ang suwatan po karon itong hatagan ug pagtagano. Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago ang siya nga segundo. Kini gibatan do sa radyo ni Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Gundo pod. Kining akong problema, bahinas kong asawa, amot nga ano ni siya. Ug naas pa darwin git ganok, sabaan gyud ni akong asawa kay matuho-tuhoon kayo. Murag dili na maayong matuho-tuhoon bisag unsaon. Pero aron inyo yung masabtan yung problema na ko, no, be? Inaniyon ako pagsugod ang tanan, ha? Dunay ungo, matud nila, dunay ungo. Gabi imag, yango-yango. Sa adlaw mag, luko-luko. Mura kunog, tikbalang. Ang iyahang hitsura. Ang lawas daw balhibuon. Nagkaw pula-pula. Ihandos na dire, ole. Og inig kagabi. Muing kriog manggahi pirmi. Hadlok mga bayi, bayot mo abanti, kay luokon kini. Og sa ilang pa nag-away, ang bayot mapil di malumay, ay pagkalain ang bayot mikaging, mituwa daw murang sigbin, ole, dunay ungo. Matod nila, dunay ungo. Sangit-ngit mag, hupo-hupo. Ang pula nga, kalo-kalo. Diligyo niya'y dalo. Panahuna, bantay mga dalaga. Ang ungo high-tech na, tang-dang-dang-dang-dang, ole! Segundo, Ay, day! pabadlong man ka, uy. Ano man? Ha? Unsa may... Ikaw pa, nagpabadlong uroy ka. Ano man? Ano pa badlong man taon ko? Siyempre, kanta-kantar man ko dire. Kana, mo na'y problema nimo. Ha? Unsa may saan na day magkanta ta? Nahibaw ka nga na ay namatay na tong silingan niya ato pag yung kumpari. Sir kanta-kanta diha. Unsa man taon ka layo bitaw na to day. Gawas pa di madungog ang akong pagkatakanta rin sa tuwa kay si pare patayin mo sa to. Kalayo ato taon oy. Di na mo hinungdan. Unsa man lagi taon? Ayaw pagkanta-kanta diha kay ang atong silingan nagbangutan na sila kay namatay ang ilang padre di pamilya. Unya ko kanta-kanta ka diha. Usa man kasulti nila nato dire, ha? Nga nalipay ta nga namatian sila. Noon sa ba niya, uy, noon sa biya ka. Kanong rin nabatian ka na lagi magbisa, be. Kanang naamay magbisa nga, na maginay kanta. O saan ang kanta ng misa, kanang dawaton, sugaton ka sa mga anghel, anak. O sabi na, Ta kanta man nas minatay, dapat lang kantahan ang minatay. Una-una ka. Kanang imo kanta nas minatay, ungo man to. pizza sa Oh, mo di na maayong imo oy. Kung Ang gusto di ka ba taon? adto sa kwarto, adto pagkatakanta sa kwarto, kanang way makadungog nimo. Kakahak, bi ataho na ni, oy. Dadaray sista. Bahala na. Mag-video kira ko. Ala, pungots ito'y magbidyoke naman ni noon pagkahanggag yung utok aning tawhana oy. Pe. Oy, segundo pag-ilis. Oh, ano naman siya ni? Karon ang lubong sa namatay na tong silingan mo kuyog ta. Buwag niya. Ikaw yung rekuyog dito. Masuri ta ng lungon. Uy, ambot ako ipasabot nga mo kuyog taghatod sa lubong. Di kay mo apil ka pagpalubong. Bangas ka. Hanggaw mong kakaoy. Pag-ilis na diha.
Bintong, Bintong. Nganong ni una man taon ka, uy. Di ba nagsabot man ta nga magdungan ta? Pero gauna-una yung kang kagwanga ka. Mare, nagsabot din mong paribintong, Mare, nga magdungan mo, Mare? Oo, Mare. Pero ang kanahan, nag-una-unag yun. Nag-una-unag yun. Nagtuon siyang dili ko musunod. Ha? Bot mo ipasabot, Mare, maghikog ka? Dili ay char-chara to. Aw, klaro diha, Mare, uy. Bintong, hindi gani ka mabangon diyaron. Awa, ilisan magiti ka ba? Mare, uy, di naman guna mo bangon si paribintong. Naibaw ko, Mari. Para maibaw ang tanan ba nga ilisan ko na kung siya pa sa dili mo bangon. Unya, di naman bangon ko, eh. Naibaw lagi ko, Mari. Aw, hinuon, mo bisita na gila siya sa inyo, Mare. Sa'yo mabisita, Mari. Kana ko mga kahag sa tao, Mare. Sa di pa na mo adto sa padulungan, mo suroy pa nakadiyot, magdespedida ba? Bitaw, Mare. Kanang mga kalag mo duaw na sa iya mga mahal sa kinabuhi o usa na kaana, Mare. Pagtarong ta, Mari, uy. Maduk na pa kong multo, Mari. Uy, anong hadlok ka nga imol man taon ng bana, uy? Nya, patay naman na, Bi. Mao gani nga kalag na lay mo duaw nimo, dili na iyang lawas. Mao ba, Mari? Oh, Oh, sige na. Isudan at ninyo sa pansyon. Ay, mana Mare, mana. Ha? Oh, mana di ay? Nasuod na. Nasuda di ay? Wa man mo magsulti, oy. O pagani ko makapanamilit. Bebe, habuas ka diyot. ayaw na lang, Mari. Uy, nasud na huh? yun. Uy, dili, Mari. Uy, manamilit sa ako. Kaya basik mo doon niya na ako dito sa bay. Hoy! Asan man ito taga misteryo? Habuas na ka diyot, Pi. Kay mutanaw pa ko ka diyot sa kambana. Na, mo samot kina nga masuko ng imong bana, Mari. Balikon jud ka dito sa inyo. Ha? Ayaw na lang, uy. Sige na, tapunin na lang na ninyo. Siguro ang dili na magkagabasa. Mare. Pusa na ng sobrang empanada, ha? Kay mahal ra ba kayo na taon, uy? Nagkakaon na pan ka ang tanang mga nang hatod. Nagkakaon na, Mari. Pero ipanghatag na lang ng sobra, Mari. Uy, di ba na maayong dadun pa nagbalik sa inyo, good? Ang tanan nga naa diri sa sementeryo, di maayo nga dadun og balik. Na, tapa din dito ay. Kay mo man bitaw na, tinuod man na, oy. Kana mga pagkaon nga sobra, ipanghatag na, tanan nga naa din sa sementeryo, ibili na, ayog dad ag balik, kay di na maayo. Ako, ka baliwa di Si baliwa ba yun ang baliwa man? Tuon na lang ko, tanon way utan nga mahitabo. Ulo niya, kita kay ning ari mata di na tabulis ato. Na, ang pagkaon, oy. Utang na. Ay, na. Ayaw to, ang tuwa na, Maril ma, ha? Naunsa mo ka? Naama diri sa cemeteryo. Ibili lang po ni dire, ha? Kadas Maril ma. Saba, oy. Ibili na. Bahala mo, og di mo motuo, bahala mo. Ay lang gud pag-apil-apil haday, ha? Mugawas gyud daw yun ang imong pagkatuon ayo na. Dada na sobra Mare. Dugol kay na. May nalang kanon dito sa inyo. Mali kalagutan ako sa kong asawa kay mura siya karaang tao ba? Unya. Ay, salamat. Naabot na kita sa inyo, Mari. Ay, salamat kaayo ninyo, Mari, ha? Ay, salamat. Makaligo na ko. Ha? Wa kay kaligo, Mare? Wa, pre, uy. Kay ingon man si Marisita nga. Basta mamatyan, dili mayong maligo. Sa ato ba? Gikas pagkamatay, Mare, bito. Wa ka maligo? Wa na, pre. Mo, di ay gido. Ha? Taon. Mo, ikaw din ni Maho, Mare, gisunod-sunod sa mga Uy, taglok. sabay ani, uy. Namutan sa taon kog perfume, uy. Mawa ni, nga lain kay baho, sagol ang baho sa tao, baho sa perfume. Ano mag si Marisita, pre, nga dili ko no maayong maligo, basta mamatyan. Ay, hindi mo sita taon. Ay, forbida. Nya, bisag mo na pagtuos mga kakaraanan. Ay, sita, karaanan. Kanang imong pagkakaraan tao ba? Ayaw na ipangamong taon sumban, oy. Kung unsay pagtuo ni mo nga di na gyud mapukling pa, ayaw ni ipangabong sa uban, taguin at saya ni mo. Oh, hilom na segundo, oy. Nganong utuman gyud ka ana taon, pailan gyud kasi imong way pagtuos Ginoo. Ah, pre, mutuo sa taon ko kinoo, pre, uy. Ah, di ay ba, mutuo di ka Ginoo, kung mutuo ka nga mituman pamataon ka nga buhatan na mauna nga iyam na si bunyo. Marisi, pre, ay pagsulti, anak, pre, Kanang uy. mga patutuo, Mare, ha? Sa unang panahon, wala na karon, minilya na ta karon taon, itik na, gawas pa. Kanang inyong pagtutuo taon nga,
kuto sa inyong mga negosyo nga padugan og mga mananap ug unsa pa na diha. Aron mayong dagan, sayop na. Ana, ang imong asawa mo isultihan na pre. Kay siya mo nagpasiug da ini. Siya mo naghatag na kong ideya, ana. Oh, dala sita, tada. Ha? Mauli ta. Uli. Adto ta mo sulti si Bay. Naunsa ka man, uy, kaisog ba Ikaw nimo? ba mao na resulta sa imuhang way simba-simba? Oh, ang imo pagpalabis pagtuo-tuo nagtidhuas bunyo. Ilom diha, uy. Suma si Tiborbe, ang iyang sakyanan, o wa pa na padugig dugos manok, mulambo ka na iyang negosyo. Hala, no? Yun sabi niyo pag siguro nga katong pagpadugos man no, katong inyong gibuhat mo, nagkapagsinsong timor. Hala, kaklaro, ana, ah. Kung wa pa na padugi iyang sakyanan, mahimo ka ng duha. Ah, purbida, nagtuo, ginakatungod sa papadugo, naduha yan si Kenan, naunsa, gipadugan nilang maayo, mawag swerte sila. Oo, uy, unsa di ay? Ang dugo mo ay halad sa Ginoo. Aron ang mga panuway dili mamuyo diha sa iyang sakyanan. Sobo di oy, nagpakaulaw, karakyod. Ayaw, oy, ay naunsa man to ka pagkaulaw gutaon. Oh. Ang paghalad og dugo segundo mo ay pagwagtang sa mga sala pag-abot sa mga panuway. Ah, purbida. Sus, ikaw ba sita ba? Tingali, no? Ikaw daw, wa nagyo kay pagsalig ni Jesu Kristo, no? Ang iyang dugo mo himong halad nato aron nato mga samo pa sa ilo. Dili dugos mananap. Ah, sa muka nimo ay na lang kog lalisa na segundo oy. Kung di ka mutuuan na wa ko'y mahimo, pero ay lang kog pagbuti kay ako nang katungod nga buhaton ko na. Asulusuon ko yun ang simodi mo. Suluso ako na. Ah, purbida sa nimo, oy. Aron magtilasa ka o makailapon ka ba unsay akong katungod diha nimo. Saba day usag ko tay katungod nimo nga mususo sa akong simod Oy, kinsa ka man. tiliman ini ha, tiliman ini. Di gani ka buundang nimo pagkabutuon. Ayaw lagi yung pagdahom dahi nga matunhay ta ha. Layo ra usag tuig nato sila. Okay nga naman makigbulag ka nako. Oy, ay ko hadlok ka segundo. Di ko mahadlok nga wa ko'y segundo kay naa pa ko'y tersyera. Ay, nalahak bi ani ka na. Bahala ka di oy. Ayaw kog pagbuti. Mao ni akong asawa bisag giunsa nang pasabot taon nga di ang patuo-tuo taon ng mga karaan sigil gyapon. Unya, pre. Birthday ni mo pre. Probida mo ra to bagulanon ni. Ha? Nagsikay gyud ka? Pre. Hmm. Dili, pre, oy. Nagrasyahan lang. Pre, dako kayo nagdaog sweet dress, pre. Uy, mo ba? Di ka nung birwa pre. Dito na ko ang lungo ni Pari Bintong. Unsa? Ako na ko ni Miro lungo niya, pre. Ako na yung gipustahan. Ha? Oh, dugay kay ni gawas. Karon, ni gawas sa diyang nalubong na sa Pari Bintong. Boyo, nuro kag tisjis. Kung na mamatay ang mga amiga, magkapapa taon lang sa... Oh, lagi, pre. Butuo, di ba? Na taon, probida. Mauna. Ako adyo ko'y pagtuo taon anda day. Ako, Aw pre. bay. Pre, wa ako. Pre, boy ko na, wa, dyo ko'y pag... Asa ko? Mo nang wa, dyo ko kadaog, pre. Amaw, lagi nga. Mituo palangga, daog kung ka. O ja pila may dahil mo puhunan di ba ito, pre? Gikan sa pagkamatay ni Pari Bintong, nagasto na ko sa pusta, murag, muabot og 3,000 kapin. Murag kapit yun tumo 4 tanan. O ja pila may daog di mo? Daog ko 5,000. Babay. Sigdan siya ka sa klibo. Kasi suras. Probida. Maray mo ka, murag. Kasi suras, ug hago, Ah, pre. tabla-tablar yun na, pre. Tabla-tablar. Sagdi lang, pre. Sagdi lang. First time pa marin na ko saan ka nakadaog ko, pre. O mo di ay. Before ko ato namatay si Pari Bintong, nagdamgo manggol ko. O sa'yo damo ko di mo? Wala, ingayo, pre. Nagdamgo ko nga, murag lang nga pulpog na akong mga ngipon. Oy. Anak lain ang dilimanon. Abo. Dunay mamatay. Sila, probida. Basta Ay, magdamgo gani kag mga ngipon nimo nga nangatangtang. Buti pa sabot anak dunay mamatay. Uy, mao dito namatay si Pari Bintong. Mauna. So tinuod ng mga giingon nila. Pero kining akong banang bulayog man ni. Di man niyo patuos mga patuo bahala na siya. May tag mapulpog ng ngipon mo diha. Tungod kay may pagsalig ko sa Ginoo sila, ha? Kamo mo pagtuo gingon na anak, mo pagtuo Ginoo, mutuo mo gingon na anak. O sige kamo inyo man ang katuhod. Bahala mo pero tiban-in ninyo ha. Nagpailalagyan mo kuwang mo pastuo Ginoo ni Hesus Kristo taon.
Nga mo'y nagluwas na itong tanan. Sa tanan na itong mga sa, pinaagi siyang pagpagabatay o paghugas na to sa iyang dugo. Pinaagi siyang dugo, gibiluwas na niya. Oh, pre. Ni akong asawa, kay murag yung iyang ipadako ang pagtuo sa mga kakaraanan ba? Unya, o sa kabuntag ka na. Ay, ang saan oras ang ano ni? Katulbas kong agtang. Saan mo ni? Pilit mas kong agtang. Ang bangon, be. Tanaw ko sa amin, be. Uy, kung sabihin ako, nasaman ko na dugo. Pero di man hapdos. Dugo ko yung libandok. Yun na. Sa Sita? Sita? Day! Saan ako nakuskusina? Ay, libihan na. Binamlak ko ka. Yun na, sabihin na kuskusina. Padagal pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sita. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Segundo. Day, kuan kining. Anta man? Unsa man ning nas kong agtang day? Gihulmigas mo noon kuan eh. Ikay nagbutang ani unsa ni? Ay, oo, Segundo ako dong. Dugo nas manok kay imo marong birthday mo nang ipadug-an ta ka. Imo kong butang ng dugos banok sa akong agtang. Pagkakanahan biya taon nimo. Mo ni gulmigas taon ni naon ko. Suko Ay ka? daghan kay gulmigas ay nay. Suko Kanahan mo taon ka. Suko Ay na usba, ay na usba. Segundo. Kisurukas kong dugo nga gipadugan akong agtang. Tanga niya dugos manok ko no kay birthday nako. Purbida. Perti sa kahas dugo nako tungod sa lagot ako butangan taon kong dugo sa manok diri kong agtang. Mao ni akong problema. Ini akong asawa. Problema gyud kay ko ani. Kani iya pagka mga tuon gyud kayo. Nahadlo ko nga basig unsay niya taon pagabaan ba mi aning iyang pagka mga tuon diha. Saan man ako asawa? So buhaton ako ani taon. Maputol ni iyang pagka matuon. Bam, ikaw, basa mo yung Bible. Baam yun yung Bible. Karo kayo ni. Palihog. Bagin niyo ako asawa, bam. Kung saan kung kamoy pasultihon, bam. Segundo. Hello, ma'am! Good morning! Sa tanang mga nawatin na ito. Ate Pres, good morning! Golyat, Pambina, may nga Lord, thank you, Lord. Mama Mary, salamat. Unya, ate, unya ka mo mga kaigsunan po nato nga padung sa trabaho nga to imnon kini yung Sid Padyawan Coffee Mix. Mo ni the best gyud kay natong imnon kay mao ni say bitter nga makapabetter. The best gyud kay ni siya unya, naa ni siya magustin sagol. Oh, naa ni siya yung mga sangkap nga para sa atong kalawasan. Mao nang dili gyud ka magduka kun mo inom ka ni ato ang Panyawan Coffee Mix. Mao ni the best kayo. Sid Panyawan Coffee Mix. Inom mo ana kun padung mo sa trabaho, di ba? Ate Pres? Okay, og pasalamatan ako Gulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo, maugyapon, usag yapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una kamukaon sa imong paniudto. Maugyapon, una kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaanog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na itong problema kayo ba sa kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka or kahadlok ana. Di na taangay mabalaka tungod kay dunanay. Makapayo, makatambal, makapaalibyo ang itong debate pa sa kidney o UTI. Hini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kon o kina, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O nya sa tanan po nato mga kaigsunan labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito nga migamit sa ato ang
Said Lennon Oil, thank you yung kayo ninyong tanan diha sa mga tao ni Dudong GR, pipitong sa mga tao ni Vice Mayor Toy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arraw, gato ni Ibon Nabapo. Thank you kayo sa inyong mga staff diha, Vice nga inyong ipagamit sa tuang Said Lennon Oil, na tinuod yun nga mutabang sa atong mga problema. Pero sabot ta ang ato ang Said Lennon Oil nga muwag ta sa padot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikod sa bens, katul-katul, kutong sa kabataan. Ilikay pagyunta sa dinggi sa ato ang Sedlen with oil nga anhara mapalit sa butika, di ba kayo gli? Basta sa butika ra gyud, ay epektibo kay Gams. Muna butika ra gyud ta mga igsoon mapalit sa atong seed element oil. Butika ra gyud ta. Og dili gali adto lang ta sa Facebook, nya bisitahan nato ang page Seed Marketing. Facebook ha, kay type ninyo ang Panyawan Herbals. Og ayo kalimot nga atong i-like ang page mga igsoon, nya makita rin tanan ang mga genuine seed marketing products. Ha? Nya og mga Panyawan products sa seed marketing mapalit ta pud nato sa Shopee mga igsoon. Muna nga sa Shopee niya, butika. Sa butika, Shopee na ta. Basta, adto yung tas butika mo palit. Kaya ito ang tinuod, ang original, ang epektibo kay nga seed liniment oil, no? Muna, gam sa itong i-greet si An Adolfo from Aluginsan. Oh, muna, gabitan kayo. O si Gini Alisna from Barilis, Cebu. Ngilingiga. Dagan kasalamat sa inyong pagsali, ha? Mga ison sa itong seed liniment oil. Okay, salamat kayo, bang! Alam ko sa mga sakot sa Couples for Christ, diri sa Uslob, no? Brother, kay Captain Lino Baguio, sa Kansaluay, kung sa brother Dudong Lesmonero. Brother Patrick, brother Jomari, Sister Ginny, Sister Asion, Sister Mela Alcalde, dito sa Lagundi, Uslob, Cebu. Sa dili pa ka pumalto sa inyong mga service, dili po pumalto sa inyong prayer meeting. Ato ang pagpangaliko gamit ang celebrity ko chicken beauty soap. Doon na kini mga sangkap, glutathione, papaya extract, natural moisturizer. Para magpaiwiling kutis, artista o younger looking. Doon na pa yung murag pugas-pugas, murag doon ay up-up ang imong panit, ang imong aping, ang imong mga kamutapit, mga bukton, murag nag-dry skin, murag nagkunot-kunot, ang imong agtang, tanawa ko na, misis. Celebrity ko chicken beauty soap. Ingom nasab ka mo din, ha? Sister, Apling, ngayong masabi barangay Captain Tiotima Birungan diha sa barangay Tanawan. Thank you. Okay, Ate Pres! Okay, ang sendo nato karong kadlawa gulya. Ang atong sender, Ate Pres, kini si Dodong Segundo. Segundo. Ang problema rin sa iyang asawa, Ate Pres. Okay. Kanang matuho-tuon kay ba? Kanang mga katong mga karaan nga patuo-tuo, mutuog yapon hangtod karon ni Mo asawa. iyang kuanon. Wa na mo yun na taon. Amot lang kano. Ikaw, tinuod, no? Ikaw, Ate Pres, na? Ano kani ato di ba? Nay mamatyan mo di manilig. Di manilig. O dili maligo. Kada yun, di maligo. Oo, unya kanang dili mo Bawag lupot at tuwan. dili mo gamit sa inyong kaugalingong kwarta. Dili, tinuod bitaw, no? Basta limos, di pilabtad. Doon na bitaw namatyan la doktor. Iya asawa nurse. Thank you sa kamuti ba, ma? Nanili, gabiin ako ba? Hindi. Ay, wala kay nga man sila nga. Dili angay, hindi ko dahil asawa nga. Una, kung hugaw kayo, di lang din ako siligan. Oh, muna ito problema. Tinuod. Nanili ko eh. Nanili, so na hugaw kayo niya. Dili pa gamiton sa among kwarta. Manghuwang gabi kay para... Kada yung dili maplasa ka silyas, di ba? Daw, hindi sa kuwan Tinuod na. eh. Uy. Ayaw na iplasa kay makuana. Maplasa ang tanan. Hala, no? Oo, nga, Mahurot man. Oo. Mapundo man. Meron ka itong mga karaan kaayo ka. Ako na rin, matyo lagi, hugaw ka din. Tayo si Wing. Kani ato, di ba doon na tayo, kanang nuka, kakuhaan ka doon na tayo nuka, ayun na kuhaan man kanang, dili, kanang atong tambalan, bata pa sa atong tambalan na ito, bunbun. Nga naman to eh. Nga kani ato, Ugubag, laway. ini ka ng mahal nga adlaw, di ba, Biyernes Santo, dili man na paligo. Ligo na. Dili pa sugbaon. Kaya nga no, matumtumon ko no ta, basta din tag manugbat ag sudan. Ina na ba? Nya kuan, hindi ka gabi di ka manlulay ka pa ako ni mo sudlay. Ulay. Dugaw. Pero mo to eh. Pero karon wa na uy. Daghang ko was una. Oo. Karon Ala bitinod daghang sayop sa una kanang kuan bitaw. Sa ila mo na fiction bag na sila una itino sila una pero dili tinod sa gawas. Mo man na una gid. Ngano ka na? Nasa ba? Sila may nakuna mo sila. Usa ka lalaki, O, dili nga dili naman. makigdog og bayo. Kay. Ngano man di makigdog. Dili po totoo, di siya ganahan. Dili ka si katambag ni ana sa tambag ni mo tutuon. Kada ina ba tutuon? Ikaw Gabs. Ha? Oh. Para nako, Nga ka na manghingo po gabi eh. Okay na. may ko namat yan, may ko gabi. Di ko na pwede. Nya manghingo ko gabi nga kanang patro na may magabian niya. Sige maghingo ko. Una lagi ka itong giingon nga ka ng, ambot lang ano? Di sa yung kuan katong
Nanghigo ko lagi taon siya. Nya. Nya giingnan siya nga, "Huy, ayaw pangingo ko kay gabi iron. Di na maayo." Siya nga no, siya, naay mamatay sa inyong pamilya. Nya. Di, naghuwang yun sa nilkater. Please, gabi man siya, mangingo ko. Siya nga no, siya, para mamatay akong hinain. Abo ay. Lagi taon. Uy, Ala oy. Ala, Ate Pres, lain ba Ate Pres? Oo. Usa ka babae, nag-ilok og suwa. Gibuhian. Usa ka babae, nag-ilok og suwa, gibuhian sa dalan nga nagkuros. Inok usuwa sa Suwa kanang limon ba? Suwa may tawag sa amo. Na- Oh, na- gisipitan sa ilok ang kanang limon ba? Suwa. Oh, gisipit. Gihagbong. Pag-abot yan sa dalan nga nagkuros, yan gihagbong. Suwa ka na mo na siya. Suwa gyud ngito kanang limon ba? Oh, kay para ko nabawa ang bahaw sa ilok. Di ba limonsito uban ana? Suwa man sa among gipailok. Sipitan Parang ko na- bapanga ka, Ate Pres, siya, taguin na. Taguin na yung hipon. Ngano? Isod sa lunga, isod sa lunga sa Isod ligid sa lugar. sa amo. Ngano siya, makita na sticky. Di manggod. Damgong daw mahingoy mga ipon. Oh, dong. Oh, kada oh. Oh, lain na. Kanang Tinuod yun, Ate Pres, ka na maghingo. Mahingo ang mga ipon. kanang magdamgo ka? Oh? Depende na may uban nga magdamgo ka nga. Kada ko sa yan. Depende Pero- sa pagdamgo sa ngipon. Pero doon ay patuto no pag ako mamatuan dito sa kalibutan tinuod din eh. Tinuod din patuto sa mamagili. Sama. Oh. Usa ka gabi eh. Dito may nagawa sa bahay kay kanang sugol gis lawas. Ah. Ingon niya kong mama. Oy. Sayo mo ipusadaan ang mga sugnod nga binugha kay ugma muuwan. Nya. Nga naman man siya. Tanawang buwan nagpayong. Sa una, bitaw na. Wala buwan. Sa brand sa payong sa buwan. Di, Pila pamilya sa buwan ba? Tayo ito palitan, Happy Mart. Happy Nagpayong. nagkapay. Nagpayong ang buwan sa tanawa. Nagpayong buwan. Nagpayong matinud ang buwan at pres. Ayun na. Oo, nagpayong. Huwag mo kita ng buwan magpayong. Wa aga ko nakita nakaw ra. Dili ka ng... Ang Ikaw, Ate Pres? Nakaw. Dili ang... Binuhat hindi? Diya ka. Hindi, baga hindi? Jula. Oh, di Jula. Ang katulingon sa mga mama nga nagpayong ang buwan. Yan, uwan dyan pagkaugma. Ang akong pagsabot at tutungod kay doon ay baga daan sigurong panganon. Panganon? Orang nilutang. Pero, Oo. ano yung mag-uwan ni umukuha ka ng So man nagpayong man. karon sad hunasan sa drone. Ana, ngano man sa tanawa ng panganod sa taas nagpatak-patak. Oh, anak bitaw na. Oh, anak bitaw ko. Di man na sa kuan, Bab, sa science man na siya, Bab. Hapre ako na ng mga langgam, Ate Pres, nga. Oh. Ang lupan mo, transfer ka na. Dahil mga bagay. Payong buwan. Di, science lang. Science ka na. Kana mag-green. MN. Alas 11:50. Ngiringpol sa ato pon manghimol. Oh, dagang isda si Papa. Kuyog dito ka. Balik ta. Balik ka. Balik ta, bayot. Kasi ito nga sa sender ko yan. Baliw Ato ko ka si na. Segundo. Ha? Segundo lagi. Segundo, abrihang imong balang kasulatan sa Deuteronomio Romeo 18, versikulo 10. Yeah. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo. O sa mga diwata. O sa mga mananagan. O sa mga samalangkero. O sa mudangop sa mga tigsampit o mga espiritu. Oh, nagingo ba dito dito? Kay kasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat niining mga butanga. Epekto na. Tungod ini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila. Okay. Aman sana. This Katabag nimo, si katabag. Be, usa ba sita? Tigong dia sita. Be, usaw na dia na, Bam. Di na napatuhuan, Bam. Sitas. Ha? Di na napatuhuan. Katong ako ang gituhuan ay natinuod yun. Unsa? Ha? Unsa yung tuwaan? Tinuod. Tama mo, tumutuo po mo sa kung gituhuan na para ko na tinuod yun. Do ko nimo. Lagi. Nagdakog laki sa bahay. Nya. Pero Karon, kaya na. nagsigig hangad-hangad. Nagkagla ko ganong sigig hangad-hangad nga, gipaw man ako suga. Nya. Pagkabuntag. Nawang ako, giyayay ka sweatshirt. Oy! Kawatan. Kawatan na ito. Oh, di ka siya matotoo. Tinuod yun to. Ano nagkagad-hangad ba niya siya? Oy? Tinuod yun. Doon, magdalita siya. Naghangad-usap. Gisakitan na siyang tiyan. Nawa akong sweatshirt. Hindi natapos ang sugilan. Salamat ang pinakat sa lupa.